mga sabaw atin. Sabi ko nga. Tudo man eh. Ay, tudo man na ya. May tagi ko sa bawo, gusto nga tudo. Ay, timet na sa bawo. Ay, lagay. Luto ka man di sa bawo. Ano nga sabaw? Luto ka naman di noodles. The noodles. Ako nga rin. Natin nakatay na kumatang. Di ko tambay lang ita ha. May isa lang ang noodles, din na lang may gatangan eh. Sige na kumatang. Kasi mahatan eh. Nagmagkag sa botot ta. Few moments later. Natin na, yung muna akin. Well, tagdong di sa kauna ata na pa. Naimas nga pa dito kung nakudot sa pa. Tagdong ma. May isang noodles. Adong sabaw ka, no? What? Isang tapos na ba? Pagdumot dato eh. Ayan, ayan. Ngayon mga sabaw niya, order na nakatago mga sabaw atin. Sabi ko nga sa atin na yan. Ano ganda lang to? Tunog burik. Ay, ano kanya tangang burik ako eh. Nagbayad mo alin, may sala na noodles. Nagbayad mo na bitin na. Apay, nagbayad ka man! Kita tayo pa eh. Alas, agbay sa oras eh. Kanya, magtibayad man, may sala na noodles. Naluklusak sa amin eh. Alas man buha nga mo, ha? Apay man! Nagreklamo ka? May mamangkitaan ka ba no pa? Ay na! Nagreklamo ka? Tangay niyo. Kasi naman yung burik na nagdagos. Ay na banda! Ang tangay. Apay man, tas ang adram mo, tingnan mo ka. Nga sabaw na. Di ba timbagam bakit ato nga sabaw? Na? Nya, may din man lawatan di kahit kusaon. May isang noodles, sa adram, iti kwa na? Iti sabaw na? Kitsi ka nang ibaga. Nailutuan ka, ato nga sabaw na ka na iwas i-open. Kitsi mo rin mabayag. Kita ka man ikaw hindi nagpigsa japoy na niyo. Bramot eh. Pinanuno mo magkumalakay, may isang noodles. Ata lang tinutom. Tati paglutuam. Kasi ano gano'n, di sayang aja ko, di pick up pa lang. Salamat. Sikat yung manghigop itan. Si Raulo. Sikat. Na, kita. Pagpalo-palo ito kastoy. Ano nga kahit mo sa oil? Nilagti mo nga ito yung tao na yan ako. Bahala ka sa buhay mo. Saan ang kordato yun nga eh? No, maminsan kahit pagpaluto ka niya ako na. Nagreklamo ka. Tama kayo, tama kayo. Ako naman eh.